Queenie rang nag-eskwela guys. Kaya ang duha wa nang eskwela. Ito isuri-suri lagi. Sino yung nagtagaan yung... Hilak na sintot. Imulisto no, natang-tang, graduated na pala. Nasa nilang lang kwarta po. Do, ako na sa gisala, nasad muna inyo diyan. Tama dito. Tanawa ang mga galit na sila mo. Duty na to si Alan guys. Si Richard nagsakay ra sa lain kay dito gawid ang break ni Alan. Ayan, nagagis luloy. Hi guys, good morning. Ngayon guys ay Dito ma. magbalik ko sa sanitarium. Magbalik ko sa lipunan. Kay katong pagpa-check up nako. Gi-refer man ko sa sanitarium ng hospital kay nagpa-ultrasound niya. Muna ang ultrasound guys. Nya ang result nabasa na ni sa ubigay ni akong result niya pagkuan. Nabasa na ni sa ubigay ni. Pero girikwisan ko utro sa kuan, girikwisan ko utro sa doktor nga ipa-ultrasound pag utro kay daghan daw yang nakita nga kuan niya. Kung siya pabuton, kung siya lang kung ipabuton, doon na siya kuan niya. Kaso kay ipa-ultrasound man ko niya pag utro kay dito kuno sa sanitarium ang ilang staff ragi dito ang ultrasound dili doktor sa ubigay ni. May man kuno sa lipunan kay ubigay ni dito doktor gyud mo mag-ultrasound. Munang dito ko niya ipa-repair pag ultrasound. Daw pag man ako ultrasound unya alauna pa ang ultrasound sugod guys. Alauna pa sila magsugod pero sayo lang ko kay kuan kanang magpa-register pa man kay daghan man kay pasyente po dito niya. Munang alauna pa magsugod pero sayo lang may magadto nililin kay magpa-register pa. Nya kung sa resulta dito sa kuan lipunan hospital dalahon pud nako ang result dito sa ubigay ni nako sa sanitarium. O makuha na nato niya kung sa result guys. Kanis siya ang sa lipunan second opinion nga ultrasound doktor dito nga mag-ultrasound kay nagyon ang ubigay ni sa sanitarium kung unsay iyang kuan dito sa lipunan mausad ko iyang i-explain sa ako akong kuan bagyod kay kung siya lang ko ni pabuton tanggalon daw niya akong mattress pero kay kuan man ipa-ultrasound ko pag-usab kung pwede pa bagid siya mahili sa tambal o abang-abang na lang mo niya guys kung unsa bagid kuan ba kay pero gischedulean mi niya nga Miyerkules ang kuan sa lipunan kay na naman ko request sa sanitarium nga hospital nagyon man to ang staff dadto nga Miyerkules gipangutanam niyang doktor na nagyon man nga Miyerkules na munang sayo lang may magadto dito nililin kay aron magpa-register pa pag una daw alauna pa masad magsugod ang kuan guys ang ultrasound o abang-abang na lang mo guys mamaya. Si mama uban ako sa mama kay si mama dito magbantay sa ni Richmond. Kaya wala na pangas kay kusog kay ulan. Wala na pangas ang bata din kay kusog ulan. Pero naman si Saysay pero naidaghan nagbuhaton ni Saysay nga report niya. Si mama lang sa kuno dito ang mag kuan ni Richmond guys. Kay dili si Saysay maka-study og naa si Richmond magpabadlong. Kaya bantayanan pa man si Richmond. Mas mother ang magbantay. Unsa man kami? Kana sila Chichi. Ulan na nag-eskwela kay kusog kay ulan. Ni ang brake sa motor kay di man muhawid. Kay danlog. Manang wala na sila nag-eskwela guys. Si Queenie ra na-insert si Queenie. Kay gamay mag-eskwini. Pwede masagada sa tangke? Da? Kaya mong sakyanan guys kay puro gagmay una na guys kay bantay ko na rin dala ko sinina dito ko bilis kaya nagulan mga dito na ako mabasa
Jocelyn. Siya na guli ni mga po. Manaig pangaon guys ha. Manamig pangaon dayon nami sa plaza sa Hingoon. Ang akong schedule niya pa sa alaon na medya. Ipa magalaon na doon nami kaya mauna daw ko. Pagkaman dito, sanitarium na din mi. Diretso dito sa akong doktor sa OB. Silinin na nga guys. Kani. Siya. Wala na ikuha na nida. Gabi na. Paggabi, inaasig. Naikuha na ni guys, daghan tilapia. Ay, wala. Plaza sa Hingoon City. Anak ko ganyan? Oo. Sa kiri, sa katulog. Dami-dami, hindi mo katulog. Hindi mahamyo. Ha? Kani ah? Sige. Ito, baga-baga ay tomato mo. Ha? Asa? Turuan mo na daw. Pwede i-mix? Kani siya. Parehan mo sila kahumok. Lakay mismo, anak.
Gikan na mi sa Hingoog guys. So magpauli na sa Dainmi. Nya, siring mo na akong sakyan si mama kadto ka Kintoy kay dili pwede nga permanente bugatan ng motor. Anong tagsa sila. Tagsa mi sakyan guys. Oh, grabe kakulban ako ko ganina guys no sa kagabi pa lang ang kadyanina. Ito naman ito sa Hingoog. Sa'yo na nga akong gibati. Kung kung sa result gid sa final gid na ultrasound. So nakita dito dili ang wala nagtugma ang ilang ultrasound sa Pikas nga hospital. Private yapon nga hospital ang sanitarium. Private yapon ang Lipunan. So ang dito sa Lipunan guys, ang nag-ultrasound dito Dr. Gyud siya sa Ubigayni. Munang makita gid niya, ma-explain niya kung unsa gyud ang diferensya sa matres. Nang ipakita gid kaniya kung unsa ang kuan. Ipakita gid niya sa kuha ganina kung unsa ang problema sa akong matres. Napagikan mi sa Lipunan, diretso na din mi sa sanitarium. Kahit dito man ang gid ang akong doktor sa Ubigayni. So pag kuan dito, tanaw niya ang kuan. Ingon siya nga walay problema pero ang kuan na magbaga ang imong tawag ato lining man kang tawag ato. Nya kailangan siya nga magnipis. Kailangan siya guys nga magnipis. Dayon, ang gitamag sa doktor is cleansing diet lang. Tapos pag 1 month, balik sa iya, check up, the ultrasound. Na si mother guys, si Riri na rin makatod sa isa ka motor. Si Riri ang magkuan. Ang mag-drive sa isa ka motor. Kay si Kintoy nagluto. Si Kintoy, si Abrel nagluto, si Abrel. Ito si mama magsakay sa kang Riri guys. May dirila ni mama guys. Nagpalit food niya sa diaper ni bata ni tata. Pagdali na, inagutin papa. Nakaw na. Ang pinakamalamig na temperatura ngayong amihansinan. Sabi ko, slice bread. Diaper. Sila mami. Wala silang kulit. Linggo ng Enero, posible nang bumaba sa 9 degrees Celsius sa bigyan na temperatura. Aabot naman sa hanggang 7 degrees Celsius ang temperatura sa matataas na lugar sa Benguet. Nakahanda na raw ang ilang lugar sa Benguet sa epekto ng handa sa kanilang mga pananim. Mahuli na dami guys. Huli na ta? Lagi ka na, mahuli na ta. Ano na sila na? Si Alan nila ni guys. Nakauli na rin si Alan guys. Og na-explain na nililintanan guys dito sa iyang vlog. Og salamat kayo di nga iya kong gibanan. O natin maya po. Dagang kayo salamat na tanan-tanan. Dagang salamat sa inyong tanan guys. Sa inyong pag-advise. Dagang kayo salamat sa tanan-tanan Jud.